Oy, batong bakal. Okay mga idol, nakita na to atong amigo. Gisampit na po na ko siya og batong bakal mga idol. Kay gahi man gud kayo ni iyang naong. Napay ulo ay nga hayag na kaayo. Nahangan jud ko magpalit og antipara mga idol. Alangan nga ini kaigo sa adlaw suwaw naman kaayo. Magluha-luha gud ang akong mata. Lupig pay nasira sa welding ba. Unya mga idol, akong gipahibaw si Mikukulapo na agian na mo siya sa pista. Agian ka na mo ngadto. Wala ni siya kakita na mo mga idol kay purti mang hubuga. Nangayo pa buwan bihag. Sa may Nagda. nya. Kaya di mo mga tagbihag, dakupo na mo. Nagbutbuot pong mananap mga idol. Nangayo ko no siya bihag sa mga sugarol. O karon mga idol, ako siyang giinan nga wala na siya ilis-ilis ba. Kining nga attire ato pa ning aging simana. Diba, maonig gyapon ka tire mo nagian mo ba? Wa kay ilis-ilis migo? Why? Ay, maonig mo gyapon na tire mo tubag pista. Nagtudlo-tudlo pa ron ingnon po nag-ilis siya ba. Ay, kung sige kuan ko nagian lay ka na mo ngadto, na may gidakop dito. Ipanda may mo gidakop. Na may gidakop dito nangawat og TV. Ay, Simutan. Dili matot sa Inday, diya matot sa Buray ba? Agustin. San Agustin to. Pista ba, pista? Oh, lagi San Agustin to. Taga Oh. San Agustin na siya. Oh, Dapat na to. kami nagdakop kay nangawat og kuan. TV. Oh, TV. Asa maro TV. Asa maro TV. Agi das tagiya. Oh. Ano man kuwaon mo? Oh. Murag na kauna-una po si Mikukulapo sa TV mga idol. Maonig gyapon ni tire mo, wa kay ilis-ilis, klaro kayo. Oy. Unsa naman taong ka, eh? Ha? Nanglapa ko ron. Ha? Nanglapa. Asan mo mga sanina kung yatag mo puti gana? Ay, Apay mga short? tuwa lagi. Tuwa lagay niya. Sige ka, maorig gyapon nimo tire. Gisi na jo. Sige, si ba oy? Daghan gid kay ni Grason ang mananap. Kira unta to katong kanta mga dirty look murag way kaligo. Kay ragids man lagingatan. Dili na gid madala mga idol kay sakit naman kay sa ilong. Unya kay gibanatan man ako siya istorya. Automatic unayon na sad ko niya. Wala eh. Murag di na kabtan ng Pasko mo, amigo. Ako'y gipasabot ani mga idol nga dili na kuno ko kabtan og Pasko. Dali ra kayo nakabalos ang tonto. Karon mga idol balik-balikan nato. Nakapangayo gid kuno siyag bihag kay ipadakop man yag dili mo hatag. Ako ginan ko. Bata di mo mga tagbihag. Padakop ko din. Nga, muray gidangat. Ang mga sugarol iya din gipanghudla kahatag in taon og bihag ug ahat. Bata di mo mga tagbihag. Yang tagaan ka? Gaan. Utak buok. Lami kayo eh. Tangan din ako gabi. Kalbasa. So, Lami kuno kayo ang bihag mga idol. kung ginan na. Di mo muhatagaw. Rundahon mo nila kupyo. Ang sumpayan ni kay Sir Baldomero gibaligya day mi sa tonto. Nang hadlok intaw ng mga sugarol mga idol. Niya pa naunahan kuno niya og charwar. Total, dakpunon man sila sa katilingban. Parihong ngadapunon mo sa katilingban. Na- Nga ay.